Minahal nga mga kaigsunan, kung makita nimo ang pagbago sa mga panahon sumala sa natural nga mga providensya sa Dios, mabati nimo ang tinuod nga misteryo, matahom og dili mausab nga gahom sa Dios. Labaw sa tanan kung makita nato ang mga lugas ug maayong prutas nga napuno sa altar sa adlaw sa pagpasalamat, dili nato malikayan nga magpasalamat sa daghang mga panalangin o grasya nga gihatag sa Dios kanato sa tibuok tuig. Sa akong paghinumdum sa nangaging mga panahon, walay bisan unsa nga dili grasya sa Dios. Gipanalipdan kita sa Dios nga gustong magpuyo sa kahayag, gikan sa kaaway nga yawag sa tanas ug gipanalipdan kita, gikan sa daghang mga aksidente ug mga sakit. Gipakita niya kanato ang iyang gahom nga walay pagbago. Gipatubo ang atong espirituhanong pagtuo ug gihatagan kita sa grasya nga magbag-o pinaagi sa pagkaamgo sa mga sala, nga wala nato biyai pinaagi sa pulong sa kinabuhi. Gipanalanginan kita sa Dios sa tanang butang samtang nag-uswag ang atong kalag ug labaw sa tanan tuig kadto nga puno sa paglaom sa bag-ong Jerusalem. Uban sa usa ka mapasalamaton nga kasing-kasing alang sa tanang mga panalangin, kitang tanan maghimaya sa atong maayo nga amahan nga Dios uban sa usa ka mainit nga pakpak sa niini nga panahon. Niining bilinhon og bulahan nga Domingo sa pagpasalamat, nang hinaot ko nga ang grasya sa Dios samahan, nga nagiya kanato sa tibok tuig makulit pag-usab sa atong mga kasing-kasing, ug nga ang mga pulong nga gipamatuod kay mahimong dako nga grasya ug gahom sa mga magtotoo. Mga kaigsunan, sa sambingay sa mga talento nga gipakita sa Mateo 25, samtang ang usa ka tawo mipanaw, iyang gitawag ang iyang mga ulipon og gitugyan ang iyang mga kabtangan ngadto kanila. Sumala sa katako sa matag ulipon, iyang gihatagan ang unang ulipon og 5 ka talento, ang ikaduha 2 ka talento, ug ang ikatulo 1 ka talento. Ang ulipon nga nakadawat og 5 ka talento kay nagnegosyo ug nakaganansya og dugang 5 ka talento. Ang nakadawat og 2 ka talento nakigbaylo usab ug nakakuha og dugang 2 ka talento. Apan, ang ulipon nga nakadawat og 1 ka talento nagkalot og yuta ug gitaguan ang talento. Paglabay sa panahon, mibalik ang ilang agalon og nakighusay sa mga ulipon. Miingon siya sa mga sulugoon nga nakaganansya og dugay nga 5 ka talento ug 2 ka talento. Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya iyang gibadlong ang ulipon nga nagdalag balik sa 1 ka talento nga gilubong sa yuta, nga nagtawag kaniya nga dautan og tapulan ug miingon, isalibay ang walay pulos nga ulipon ngadto sa gawas nga kangitngit, sa maong dapit adunay paghilak ug pagkagot sa mga ngipon. Dayon, gikuha sa iyaha ang 1 ka talento ug gihatag kini sa ulipon nga may 10 ka talento. Ang sambingay sa mga talento nagsulti kanato nga sa dihang ang Ginoo mobalik aron sa pagkuha kanato, siya mo siguro sa pagtimbang-timbang kung unsa ka maayo ang matag usa kanato sa pagtuman sa atong hinatag sa Dios nga mga katungdanan. Makaingon kita nga ang mga tawo nga nakahimo sa ilang mga katungdanan nga malampuson og nagmatinud-anon sa iyang gingharian, makadawat og mga pagdayeg. Samtang kadtong napakya sa pagpangumunga uban sa katungdanan nga gihatag kanila magatubang sa paghukom. Sa gawas sa kalibutan, kung ang mga tawo magnegosyo ug makaganansya, nagpasabot kana nga sila naghago ug naning kamot. Kinahanglan masayo silang mubangon kaysa sa uban aron makakuha og maayong mga butang, mas buutan sa ilang mga bisita ug nagtrabaho hangtod sa ulahing mga oras. Tungod kay sila nagpabiling mata, sa gabi samtang ang uban natulog sila nagtrabaho samtang ang uban kay nagpahuway. Nakabot nila ang ingon nga resulta. Sama sa kadaghanan sa mga trabaho, bisan kung ang matag usa niini gihimo sa laing-laing palibot o kahimtang, ang resulta sa trabaho sa matag tawo nagsilbi nga timailhan kung unsa sila kakugis sa pagtrabaho o kung unsa kadaghan ang ilang gipasinghot o gihago. Ang rason mao, atong anihon ang atong gipugas. Mao ang kamatuoran sa Dios nga gipadapat sa espirituhanon nga gingharian ug niining pisikal nga kalibutan. Bisan ang kalibutanon nga mga tawo nahibalo nga dili sila makaani kung dili magpugas ug maghago, mao nga sila nagpakita og debosyon, paglahutay og lisod nga mga paningkamot. Mausab kini sa atong Ginoo. Atong makita diha sa parabola, ang mga ulipon nga nakaganansya og 5 og 2 pa ka talento nakigbaylog nagnegosyo sa ilang mga talento nga gikan sa ilang agalon. Tungod kay matinud-anon sila sa ilang agalon, wala sila magpanuko sa pag-antos apan naghago og singhot sa pagtrabaho. Og nakagadansya ang matag usa kanila. Ingon nga resulta,
Nagdala sila og kalipay sa agalon, nakadawat og dugang mga katungdanan og misulod sa kalipay sa ilang agalon uban sa mga pagdayig. Apan, ang ulipon nga nakadawat og usa ka talento hinuon, mihatag sa excuse sa iyang agalon. Sir, nasayod ako nga strikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom, ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, bosa, milakaw ako, gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa sir, ania ang imong salapi. Apan ang atong Ginoo dili gayud mag-ani, din wala siya magpugas o magtigom, din wala siya magsabwag og binhi. Sigurado nga gipaani niya kita sa atong gipugas o gibalusan kita sa kung unsa ang atong mga binuhatan. Busa, kung kita walay mga bunga nga ipakita ngadto sa Ginoo, nagpasabot ka na nga wala kita magpugas o bisan kung kita nakapugas kita wala magpakita og debosyon ug malisod nga mga paningkamot. Sa pagsusi sa mga bunga nga nadala sa matag tao, ang atong Ginoo nagtimbang-timbang kung unsa kadakko ang iyang mga paghigugma sa Dios ug unsa siya kamatinud-anon uban sa pagtuo. Pinaagi sa dalan sa katapusang katuyuan sa Dios nga naghatag kanato ug mga katungdanan mao ang kaluwasan sa mga kalag. Ang tanan natong mga katungdanan mao ang pagpalapad sa gingharian sa Dios ug pagluwas sa daghang mga kalag. Sa ingon, ang mga talento nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato nagpasabot dili lamang sa atong abilidad ug mga katungdanan kundi hugot nga pagtuo, paglaom ug gugma nga gikinahanglan sa pagbuhat sa iyang buhat. Kung kita mo lihok sa lig-on ug maisugon nga mga paagi uban sa espirituhanong pagtuo gikan sa Dios, mas mapalapad dato ang gingharian sa Dios. Usab, samtang kita naningkamot sa pagkuha sa usa ka mas maayong dapit sa langit, pinaagi sa kusog o kasing-kasing nga naglaom sa walay katapusang mga ganti nga atong madawat sa langit, kita mainampuong magunahuna kung sa unsang paagi kita makatuman sa iyang buluhaton nga mas maayo ug makatrabaho nga mas madasigon alang sa iyang gingharian. Labaw sa tanan, samtang kita adunay gugma alang sa Ginoo sa mga kalag, bisan unsa ka samok o kalisdanan nga atong matubangan, kita mubuhat sa atong mga katungdanan nga madasigon. Bisag pag na-stress, dili kita muundang sa mga katungdanan nga gihatag kanato. Hinuon, himuon nato nga hilom ang atong mga katungdanan. Bisan naa kita sa presensya sa usa ka tawo o wala. Kadtong nahigugma sa Ginoo naglaom sa langit, natural nga nagsunod sa pulong sa Ginoo ug nakabot ang pagkabalaan. Sa ingon nga molihok uban ang mas dakong pagtuo. Tungod kay giubanan sila sa espirituhanong otoridad o gahom, mahimo nila ang buluhaton sa Dios nga mas labi ka kusgan o epesyente. Ang maong mga trabahante kinsa kinasingkasing nga nagampo uban ang pagtuo, paglaom ug gugma ug nagpakita sa pagkamatinud-anon ug debosyon, ang atong Ginoo nag-ingon, maayong pagkabuhat ug naghatag kanila og mas dakong mga katungdanan. Apan sa gingharian sa Dios unsa ka matinud-anon ug malampuson ang atong pagtuman sa atong hinatag sa Dios nga mga katungdanan nga mas importante kaysa sa pila ka mga katungdanan nga gi-assign kanato. Ang interes sa Ginoo dili sa pila ka mga katungdanan nga atong nadawat, apan iyang gisukod kung unsa ka maayo ang atong pagtuman sa atong mga katungdanan ug unsa ka maayo ang atong mga bunga. Busa, bisan ang imong katungdanan kay dako o gamay, daghan man kini o dili, awhagon ko kamo sa pagbato ng espirituhanong hugot nga pagtuo, paglaom sa mga ganti sa langit, buhatang inyong labing maayo sa pagbuhat sa inyong mga katungdanan, uban sa maniton nga gugma sa alang sa Ginoo, ug sa mga kalag, ug mamunga. Mga kaigsunan, laing butang nga atong makuhaan og leksyon gikan sa sambingay sa mga talento, mao nga atong Ginoo mihatag sa matag usa ka natog binhi sa pulong. Ang atong Ginoo wala lamang naghatag sa matag usa ka nato og mga katungdanan alang sa gingharian, apan nagtanom siya og liso sa pulong sa atong kasing-kasing. Atong mabasa sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 23, kay kamo na tawo pag-usab dili sa tawhanong paagi, kundi pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Bisan kinsa nga motuo kang Hesukristo ug matawo pag-usab sa tubig ug sa espiritu maluwas ug mahimong mga anak sa Dios. Kita nga tawo pag-usab sa espiritu nagpasabot sa balang espiritu nga misulod sa atong kasing-kasing ug nagbuhi sa atong patay nga espiritu. Samtang ang unang tawo nga si Adan mikaon gikan sa kahoy sa kahibalo, umisupak ang iyang espiritu namatay sumala sa pulong. Sa adlaw nga mukaon kagikan niini mamatay kagayod. Tungod sa iyang espiritu nga patay, si Adan dili na makakomunikar sa Dios sa espiritu ug sila gipapahawa gikan sa tanan sa Eden, diin sila adunay kinabuhing dayon.
Si Adan ug ang iyang mga kaliwat nga dili na makahimo sa pagpakigsulti sa Dios nga mao ang gigikanan sa kinabuhi gibutang ubos sa kontrol sa kaaway nga yawag ni Satanas, ang agalon sa mga sala ug kangitngit ug nagatubang sa walay katapusang kamatayon sumala sa balaod sa espirituhanong gingharian. Ang bayad sa mga sala mao ang kamatayon. Apan, bisan kinsa nga motuo sa gugma sa cross ni Hesukristo, mapasaylo sa ilang mga sala ug makadawat sa balang espiritu isip gasa. Ang balang espiritu nga mosulod sa atong kasing-kasing mubuhi sa atong patay nga mga espiritu ug mutabang sa atong mga kahuyang aron kita makasalikway sa mga sala ug mabalaan. Gigiyahan usab niya ang atong mga espiritu nga molambo matag adlaw sama sa atong pagkadungog ug pagkat-on sa pulong ug paglihok sumala sa hugot nga pagtuo. Sa diha lamang kita nataw pag-usab pinaagi sa balang espiritu nga sama niini kita mahimo nga mga tawo sa espiritu nga gusto sa Dios ug makasulod sa gingharian sa langit. Pinaagi sa dalan dili lamang kita mataw sa espiritu kundi sa tubig. Ang tubig sa espirituhanon nga paagi nagpasabot sa pulong sa Dios. Uban sa pulong nga dili mawala apan kanunay nagpabiling buhi, ang atong espiritu mahimong mausab ug atong makuha ang hugaw sa atong kasing-kasing pinaagi sa pulong sa Dios ang kamatuoran. Usab, sama sa atong makita sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Atong mapatubo ang atong pagtuo pinaagi sa pagpamati sa mga pulong sa kinabuhi ug sa pagbuhat sumala ni ana. Busa kadtong nangataw pag-usab sa tubig nga mao ang pulong sa Dios, kinahanglan nga magbaligya sa pulong taliwala sa tabang sa balang espiritu ug magdala og ganansya. Sama nga ang matag tawo kinahanglan nga magpatigayon human makadawat og katungdanan gikan sa Ginoo ug makaganansya. Kadtong nakadawat og binhi sa pulong kinahanglan magtanom niini diha sa ilang kasing-kasing nga sama sa uma, mopatubo niini og mamulak ug mamunga og espirituhanong mga bunga. Ang atong Ginoo naghatag sa binhi sa pulong kanatong tanan nga managsama. Tungod lamang nga ang usa ka tawo adunay daghang kahibalo ug talagsaon nga mga talento, wala magpasabot nga nakadawat siya sa mas labi pa nga liso sa pulong. Ang Dios naghatag kanato sa tanang 66 kawasahon sa Biblia nga managsama. Pinaagi sa dalan bisan pa nga kitang tanan parehas nga nakadawat sa binhi sa pulong, ang matag usa kanato mamunga sa mga bunga sa espiritu nga managlahi. Aron mapugas ang pulong sa Dios nga ato diha sa atong kasing-kasing ug mamunga, gikinahanglan nato nga ugmaron ang atong kasing-kasing ngadto sa usa ka kasing-kasing sa maayong yuta ug atimanon kini uban sa pag-ampo ug sa tanan natong pagkasinsero. Gawas atong ipakita ang mga buhat uban sa paghago ug malisod nga mga paningkamot, dili gayud nato madala ang mga bunga sa espiritu bisan unsa pa kadaghan sa mga liso sa pulong ang atong nadawat gikan sa Dios. Ingnon ta nga nakadungog kita og espirituhanong mga pulong sa kamatuoran. Apan, gawas kung atong ugmaron ang atong kasing-kasing diha sa espiritu uban sa pulong, kita walay bunga nga ikapakita sa tubangan sa Ginoo ug tawgon nga usa ka daotan og tapulan nga olipon. Apan kadtong nagpugas sa hinatag sa Dios nga liso sa pulong sa ilang kasing-kasing ug maampingong nag-amuman niini sa tabang sa balang espiritu, sila makakabot sa espirituhanong gugma. Ang siyam kabunga sa balang espiritu ug ang mga beatitudes nga mga bunga. Sa atong nakita, sa gidak-on nga atong tulion ang atong kasing-kasing sa pulong ug umaron kini sa espiritu, kita makapamunga sa madagayaong espiritual nga mga bunga. Palihog hinumdumi nga ang atong Ginoo nga parihas nga mga naghatag kanato sa binhi sa pulong, makighusay kanato base sa espirituhanong mga bunga nga atong madala. Unya, unsang proseso ug mga paagi sa pagpugas sa binhi sa pulong sa atong kasing-kasing ug pagpamunga sa espirituhanong mga bunga. Ang tubag makita sa balaang komunyon karon, din pag-ambit sa pan ug bino. Samtang gipaambit ni Jesus ang pan ug bino sa katapusang panihapon, siya mismo ang mitukod sa balaang komunyon ug misugo kanato sa pagbuhat niini aging paghinumdum kaniya. Ang pasahi karong adlaw ang Mateo Kapitulo 26, versikulo 26 nag-ingon, samtang nangaon sila mikuha sa Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya, dawatan ninyo kini og kana, kini mao ang akong lawas. Sama sa giingon ni Jesus ang pan nagpasabot sa iyang lawas ug sumala sa naisulat sa Juan Kapitulo 1, versikulo 14. Si Jesus mao ang pulong nga nahimong unod umikunsa dinhi sa yuta.
Busa ang pan nagpasabot sa pulong sa Dios. Busa ang pagkaon sa pan sa balaang komunyon mao ang pagkaon sa unod ni Hesus ug paghimog pan sa tanang pulong sa 66 ka libro diha sa Biblia sa atong kasing-kasing. Pinaagi sa regular nga pagkaon sa pisikal nga pagkaon gihatagan nato ang atong lawas ug mga sustansya ug ipabaskog ang atong lawas. Sama usab kini sa pulong sa Dios nga mao ang espirituhanong pan. Sa dihang mamalandong lamang kita sa pulong, adlaw o gabi og makugihon nga mahimong pan niini ang atong espiritu mausab og mahimong ligon. Sa pagbuhat niini, anam-anam natong mapauswag ang maatong mga kalag o ang atong espirituhanong pagtuo kay motubo. Human sa pag-ambit sa pan, si Jesus miambit sa bino ingon sa atong makita sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 27 hangtod sa 28. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Inom kamong tanan niini, siya maingon. Kini mo ang akong dugo nga nagligon sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Ang bino nga atong giinom sa balaang komunyon nagrepresentar sa dugo ni Jesus nga giula alang sa kapasayloan sa daghang mga tao. Unya, unsay espiritual nga kahulugan sa pag-inom sa dugo ni Jesus? Sa atong mabasa sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 7. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios naa sa kahayag makahiusa kita, ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanang natong kasalanan. Ang paglakaw sa kahayag mao ang pag-inom sa iyang dugo, ug ang paglakaw nato sa kahayag mao ang paglihok pinaagi sa pulong sa Dios nga mao ang kahayag. Samtang kita kinasingkasing nga mulihok pinaagi sa pulong sa Dios nga atong nadungog ug nakatunan, ang dugo ni Jesus muhinlo kanato sa tanan kasalanan. Kini ang espirituhanong kahulugan nga nasulod sa bino nga atong imnon sa balaang komunyon o ang espirituhanong paagi sa pag-inom sa dugo ni Jesus. Dili lamang kita mukaon sa unod ni Jesus kun dili mo inom siyang dugo. Dayon, ang atong mga sala mapasaylo kanato og kita makausab sa espiritu ug makaugmad og suod nga relasyon sa Dios nga espiritu. Labaw pa ni ana samtang padayon natong gidawat ang pulong sa Dios isip sustansya ug gihinluan nato ang atong kaugalingon sa mga bakak. Anam-anam natong mapasiguli ang balaang larawan sa Dios. Apan agig dugang sa pulong sa Dios gikinahanglan nato nga kinasingkasing nga pag-ampo. Atong makita diha sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 5 kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo mo ay makapabalaan niini. Kita nahimong balaan pinaagi sa pag-ampo ug sa pulong sa Dios. Sa espirituhanon nga paagi nagpasabot nga kita adunay gahom sa pagbuhat sumala sa pulong pinaagi sa pulong sa Dios. Samtang kita kinasingkasing nga nangita sa Dios ug nagampo sa kinasingkasing, kita mapuno sa espiritu. Sigayon nga maangkon na nato ang kahingpitan sa espiritu, makontrol nato ang mga tinguha sa unod, ug makapalambo og mas lig-on nga tinguha sa pagsunod sa mga tinguha sa balaang espiritu ug sa pagbuhat sa pulong sa Dios. Kadtong adunay kahupnganan sa espiritu nangandoy og espiritu matinguhaon nga mangita sa pulong sa Dios ug malipay sa paglakaw diha sa kahayag. Sa pagkadungog sa tingog sa espiritu ilang nakaplagan kung unsa ka makapahimuot sa Dios ug gituman kini. Ang mga pangandoy sa ilang kasing-kasing kay ilang madawat ug ang ilang gibuhat kay mouswag. Bisag nagbagatubang sa malisod nga mga higayon, sila nagpabilin nga mapasalamaton ug gibuntong sila uban ang kalipay. Ug sa pagunahuna sa kabubuton sa Dios mahimo nilang usbon ang ilang kaugalingon. Gidumtan nila ang mga butang sa kangitngit nga nagtipas gikan sa pulong sa Dios ug dili na gusto nga buhaton kini. Busa sila kanunay nga nagpuyo og sa kalipay ug kalinaw ug naghimaya lamang sa Dios pinaagi sa pagtan-aw, pagpaminaw ug pagsinati sa mga buhat sa Dios. Hinaot na ngandoy kamo sa maong kinabuhing Kristiyano nga puno sa espiritu gihalad ang inyong kaugalingon sa pag-ampo kanunay. Ug kung mag-ampo ka siguruha nga ang pag-ampo kay mainiton. Sa pagbuhat niini ako naghinaot ka kamo makugihon nga makakaon ug makainom sa unod sa atong Ginoo ug sa iyang dugo uban sa tabang sa balang espiritu ug malimpyuhan ang inyong kaugalingon sa tanang kabakakan. Samtang imong gisalikway ang tanang matang sa daotan ug unodnong mga kinaiyaw ug kahugawan, makaingon kami nga imong giugmad ang imong kasing-kasing diha sa espiritu. Dugang pa, kung nakuha nimo ang tanan nga sustansya sa kamatuoran, hunahuna ang kamatuoran og pagkamaayo sa tanang panahon. Ug adunay maayong kahumot sa tanan nimong mga pulong ug buhat, kana nagpasabot nga imong naangkon ang tibuok nga espiritu. Ang balaang komunyon diin kita mukaon ug moinom sa pan ug bino nga nagpaila sa unod ug dugo ni Jesus, nagdala sa espirituhanong mensahe nga atong tipigan ang atong espiritu, kalag ug lawas nga kompleto.
Atong makita sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 23, hinaut unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang saliwayon sa tibuok ninyong pagkatao sa espiritu kalag og lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang makabot na nato ang tibuok nga espiritu, makabaton kita og espirituhanong mga bunga nga madalaw sa bug-os ug madagayaon sa atong kinabuhi o pinaagi sa pagreserba sa atong espiritu kalag og lawas nga kompleto. May sugon kitang makadagan ngadto sa mga bukton sa Ginoo, isip iyang matahom nga mga pangasawnon sa dihang siya ang atong pamananon kay mobalik. Ako nagampo nga kamong tanan makahibalo sa espirituhanong kahulugan sa bilaang komunyon ug may sugon nga moambit sa pista sa atong Ginoo, isip iyang matahom nga mga pangasawnon. Minahal nga mga kaigsunan, ang labing malipayan nga gutlo sa tuig alang sa usa ka mag-uuma mao ang panahon sa pag-ani. Di na nga bunda nga bunga kay anihon. Ang kasing-kasing sa usa ka mag-uuma mapuno sa kalipay samtang nagtanaw siya sa hinog nga mga bunga sa iyang naani pinaagi sa kahago ug kakugi ug ang usa ka huni nga awit mugula sa iyang baba. Ang atong amahan nga Dios nga nakab-ot ang pag-ugmad sa tao sama usab niini. Ang rason nga ang Dios mainantuson nga nagulat sa dugay sulod sa 6,000 ka tuig tungod nagpaabot siya nga makakuha sa lugas sa ato pa tinuod nga mga anak sa dihang ang panahon sa pagtikad kay mahuman na ug ang panahon sa pag-ani kay maabot na. Bisag pa adunay mga dili maayo nga mga panahon nga ang mga bunga sa pag-ugmad sa tao kay mahulog tungod sa kusog nga ulan ug hangin ug pagpino. Bisan pa alang sa mga magtotoo nga nagsimba karon kini nga matahom nga prutas nga namulak sa panahon sa pagdalisay. Busa kinahanglan nga labi pa nga magpasalamat kita sa amahan nga Dios sa paggiya kanato sa espirituhanong mga panalangin karong tuiga. Karon nagpaabot kami sa langitnong bangkete sa bagong Jerusalem nga punon sa Dios nga amahan mismo pinaagi kaninyo nga mamungag nindot nga bunga diha sa espiritu. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga ang tanang magtotoo mugawas ingon nga pinakataas nga bunga sa Dios nga amahan ang bunga sa mapahitason nga espiritu sa usa ka magbalantay ug mahimong kalipay sa magbalantay sa Dios. Amen.